This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Ani ang nasab si Pastor Jenny Limbag magig-uban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidno North Gospel Team aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon uga salamat gayud sa Ginoo uga dalay gyud gyud ang Ginoo. Higala ko migsoon. Good morning sa atong mga kaigsuunag kay galaan nga nagapamati. Dinha sa gitawag sa uga Balubal, tanan na mati des Balubal. Good morning kanyang tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon sa Balubal Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo dia, pada sigon malipayan kay kuban kaninyo. Pastor Agsito, Ma'am Esther, og ingon mo sa bigala kumigsoon sa mga Gutierrez family, sa Bilienas family, og kang Brad Jerome, nanawala din ang text. Good morning kanyong tanan, nila Brad Ray, good morning. So salamat sa Ginoo, gadalay yun yun ang Ginoo ni ini nga ka buntagon, higala ko og mga igsoon. Good morning kanyong tanan, good morning sa tagamambatangan, tanan naman sa mambatangan, good morning kanyong tanan. Labi na kayo sa mga Kristohanon diya sa Mambatangan Fundamental Baptist Church. So, bansyo alagad si Kino diya. Madasigun, malipayan, kikupan ka ninyo, Pastor. Gitawag siya, Pastor Lindaban. Good morning, kaninyong tanan. Good morning, diya ito, diya sa Phillips. Tanan na matas Phillips. Good morning, kaninyong tanan. Labi na kayo sa mga Kristohanon diya sa Phillips Fundamental Baptist Church. Good morning, kaninyong tanan. Bansyo alagad si Kino diya. Madasigun, malipayan, kikupan ka ninyo, Pastor John Amor. Oga, bansay ang kapika sa kinabuhi. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga Damilag. Tanan na mata sa Damilag. Good morning kaninyong tanan. Labi na kasi mong Kristohanon sa Damilag Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad siguro niya. Madasigo ng malipayan na kikuban kaninyo. Pastor Robert Anthony Ocularis. Pastor Dudes. Uban usab sa ilang kapika sa kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa mga Butins family, Asenieros family, Arunias family. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diha sa lahi, tanan mat sa lahi. Good morning kaninyong tanan. Ilan ni Pastor Rudy Soyko, Ma'am Ima, uban sa iyong mga kauban sa simbahan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Mantibugao, tanan mat sa Mantibugao. Good morning kaninyong tanan. Labi na gid kang Pastor Jobert Gumunan. Good morning kaninyong tanan, oh. Tanan mga Kristohanon diya sa Mantibugao Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Good morning usab sa taga San Miguel, tanan mga San Miguel, good morning kaninyong tanan, no? Kang Sister Minerva Galinsuga, uban usab sa iyang mga kabataan, good morning kaninyong tanan. Good morning kang Ma'am Denden, anak ni Sister Minerva Galinsuga, karon gikuha na sa apelido ni Brad Lloyd, no? Good morning, Brad Lloyd. Good morning, usab kang Sister Liz Galinsuga sa dalaga pa dito sa gitawag siya uga Manila, no? Sa gitanaw siya sa Facebook. Good morning, mo da, Sister Liz, no? Good morning, usab sa mga Abanios family na Sister Joy Abanio, no? Good morning po sa taga gitawag siya uga Purok Sais. Naglanog-lanog ang atong signal diya. Ingon pa ni Brad Dundun. Good morning, Brad Dundun. Uban kang Sister Risa. Brad Dundun Lucero. Uban sab siya kapikas. Ingon mo sab sa ilang bungas pag minalay. Good morning, kaninyong tanan. No? Good morning, usab ka sa mga Sabangs family. Good morning, kaninyong tanan diya, Brad. No? Salamat sa Ginoo. Dalay, gin-gin-gino. Dinis sa PCH to. Good morning, usab kang Kagawad Pingol.
Good morning usab kang kagawad namok o gingom sab siyang mga ginikanan Tatay Tino namok, Nanay Saling namok. Good morning kanyang tanan. Good morning usab kang sister Marisa nga anak ni Tatay Tino namok, Nanay Saling namok. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa mga kabataan ni Nanay Karing Daigdigan. Good morning kanyang tanan Dianay no. Uban usab sa ilan ni Sister Joy. Uban sa yang kapikas kita we Brad Julio sa pingin sab sila bungas pag minanay. Good morning usab sa ilan ni Brad Archie no, bansa kang ma'am. Uban sab sila bungas pag minanay nga si Izzy ug si Elia. No, good morning Ma'am Gina. Good morning usab kang Sister Grace. Uban usab kang Brad Jerry. Uban sab sila bungas pag minanay nga si Maymay ug si Kian. Good morning kaninyong tanan no. Good morning usab kang Sister Juan. Uban sab kang Brad Juni. Uban sab kang Kubing ilang bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa ilan ni Sister Mi. Uban usab kang Bunbon ingum sab kang Brad Jerry. Good morning kaninyong tanan no. Salamat sa Ginoo dalay gyud gyud ang Ginoo. Good morning sa mga Balilis family la Sister Inday Balili, Sister Linlin Balili sa Dalagapa, dayon si ila Brad Roger Balili. Good morning kaniyong tanan no. Ugay gala kumigson. Good morning sa taga gitawag siya uga Diklom, tanan mat si Diklom. Good morning kaniyong tanan. Lepinis mo Kristoano dia si Diklom Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Upad siya alagad si Gano dia madasigun malipayan kay kuban kaniyo Pastor Litanyo kang Ma Miriam. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Manolo, tanan mat si Manolo. Good morning kaniyong tanan. Labi na kisimang Kristohanong Diyas Manolo, Rose of Sharon, Fundamental Baptist Church. Good morning, kanyang tanan. Uban siya alagad si Ginoo Diyan, madasigun malapen, kik uban kanyo, Pastor Mike Unahon, ugsab Ma'am Susi. O yung sab siyang co-workers dia, Pastor Art. O yung sab silang missionary, Pastor Noy Pinalas. Ma'am Nining, yung kapikas kira po, yung sab silang bungas pong minalay nga si Jum Jum, o si Daphne, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Good morning sa tanan nga nagmonitor sa akong FB page nga Pastor Limbag. O gingom sab sa akong YouTube channel nga Pastor Limbag. Good morning kaninyong tanan. Good morning dayton kay Sister Mares. Diha sa Quiet. Good morning kaninyong tanan. Kagabi ga PM siya. Oga nag-ingon siya nga tulog sa kajut kay sayo pa kayo, wala pa yung alas 12, no? Good morning, Sister Mares. Ingon pa siya, mag-kuan ka niya pa sa on, mag-live ka, mag-live ta. Hindi maayong ta, nga maayong signal, no? Sister Mares, good morning, kanimu diya. Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. Good morning, kanimu diya. Sa dirigi ka, apan diya sa imuha, tunga-tunga pang gabi, kay mga alas 12 pa man, no? Salamat gyud ang kalipay. Oga, dalay gyud gyud ang Ginoo. Good morning, kanimu tanan, no? Higala og mga igsoon atuta sa mga paybalo nga atong paybalo. Higala og mga igsoon nga karong Sabado. Pizza 14 mauna ang atong panagtigom sa mga pastor and workers diha pagaymoa sa Damilag. No, tro na ko karon ang Sabado, pizza 14. Ang panagtigom sa mga pastor diha sa Damilag. Fundamental Baptist Church ilani. Pastor Robert Gumunan. I mean, go. Pastor Robert Anthony Oculares. No, sorry. Oga. Ila Pastor Dudes, no? Uban kang mamlani. No, diya ta. Sa Damilag. Ug mauna ang mga pahibalo. Alas 9 magsugod. Igala og mga igsoon. Okay? So, salamat sa Ginoo. Oga. Dalay gyud gyud ang Ginoo. Dili na to pakyason sa atong pag-apil ni Ana. Igala og mga igsoon. Karon ni gala kong igsoon, padayon na kita sa pagatuon sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 1. Mao ni atong dugukan sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Dayon ni gala kong igsoon, verse 8 dan padulong sa 10. So verse 1 sa ta, chapter 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 1, look so denta sa verse 8, 9 and 10. Higala kong igsoon, ingon na pulo si Ginoo. Therefore seeing we have this ministry,
As we have received mercy, we fend not. Sa E, we are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed. Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest to our body. Ang Ginoo magpanalangin siyang punong mag-pray sa ta. Dalay ko ng labing kamahanan na mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kayo Ginoo sa kaigayunan nga nasa makausapa, magkapamalandong na usap kami sa imong pulong. Palayog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Og palayog yatag ang pinasahing nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron ang pulong mangitagluna sa kaniyukan sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagi sa imong pulong, ginamit imong alagad kaming tanan, magmadasigon, magmalipayon sa pagpangalagad diha kanim Ginoo. Kaming adunay kasiguruhan, kaya ang imong sang pulong mo ay naniguro Ginoo. Ginoo, ako mga pagampog pagangi ko na ugaling adunay na mati nga wala pa'y kasiguruhan. Palihog, magapangliyong kay mong balaang espiritu diha sa tagsa-tagsa na kasing-kasing. Aron makabaton sila sa kasiguruhan o sa ingunyana, magmalipayon sila. Kay bisan na niya pa sila ng kalibutan, nakabato na sila sa kasiguruhan nga ikaw gyud ang naniguro nini. Ginoo, ako mga pagpangliyong paghangyo ko na ugaling adunay nagapamati karon. Nagadto sa balatian, ikaw magahikap sa mga kamot sa edsin ng lawas sa balatian o palihog ayuha, pinagi sa mga hampanin sa mong tabang. Ipamulong mo lang si Muntruno nga mamayo, diha, mamayo, ingunana ikaw kagamanan, ingunana sa mga among pagtuo, diha kanim Ginoo. Salamat na ito, Ginoo, sa naminaw sa pag-ampog, migunit pag-ayo sa iyang silpon. Ginoo, ingunya na ayo gyud siya. Salamat kayo, Ginoo, sa iyong pag-ayo kaniya. Tungod kito sa iyang pagtuo, diha kanim Ginoo. Salamat kayo, Ginoo. Ginoo, nag-ampog, nag-angyo ko kanimang Ginoo. Kung nagaling nga doon ay nagpamating ang problema, nag-anto sa problema, suliran si kinabuhi, ikaw magatang-tang nini Ginoo. O labaw sa tanan, sa among pagpumalandong karon, ikaw magpanalangin sa among pulong among lanog sa kahanginan. Aron kini mauy among imigabayan sa pagkinabuhi, adlaw-adlaw, nga ikaw malipay sa among kinabuhi. Ginoo, palyong, tagay kaalam, may mong ubos ng ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Gitugyan, ugyan po, ugyan yung salamat ng tanan, di alamang ka ni Ginoo, naglamang si Kristo nga amluwas. Amen. Higala og mga igsoon, ingon sa pulong sa Diyos, therefore, seeing we have this ministry, we have received mercy, we fend not. Dayon, dinidayon sa gitawag siya aga, verse 8, 2 Corinthians chapter 4, verse 1, then verse 8 dayon, we are troubled on every side, yet not distressed. We are persecuted, but not despair. We are perplexed, but not despair. Nagkalaktod. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroy. Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. No? So salamat gyud sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. Usa ka nindot na statement ni Apostol Pablo bahin sa gitawag siya uga ministeryo sa Ginoo. Nga nagalangkob diha sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Atong gitan-aw nga diin ang sekreto ni Apostol Pablo ngano nga nakapadayon siya sa pagpangalagad diha sa atong labaw nga makagahom. Nga matod pa higala ko og mga igsoon, sige siya gabunal-bunalan. O gani ingon niya, higala ko may zone, we are troubled on every side. Kung tanaw na to ng mga problema,
mga kalistanan, mga pagtamay, mga pagbiyay-biyay, pikas o pikas, kada sahit na ang mga problema. Pero kung sa manggiyo si Kristo ni Apostol Pablo, nga rin nakapadayon siya sa pagpangalagad sa Ginoo. The secret how to keep going. Kung atong tanaw ni Gala Kumigzon sa verse 1, 1 Corinthians chapter 4 verse 1, therefore, seeing we have this ministry. So kung atong tanaon si Apostol Pablo, iyaanggi appreciate ang ministeryo sa Ginoo. Ngayon ang ministeryo sa Ginoo mauni ang nagbag-o siyang kinabuhi. Take note atong gitanaw unsa siya nga klase nga tao. Dili pa siya Pablo ang aran, dili pa siya Apostol Pablo kun dili Saul pa siya. Usa siya ka taong dautan, persecutor. Apan nahimong magwawali sa maayong balita. Kay mi-intervene man ang divine intervention. Mi-intervene man ang ministry sa Ginoo. Og mauni ang sekreto ni Apostol Pablo, he appreciate God's ministry. So muna itong buhato ni Gala kung may isunong sahab sa diyang ano na mga problema sa ulirad sa kinabuhi, let us learn to appreciate God's ministry. Nga kung atong makita kung giunsa kita sa pagbag-o sa Dios, higala og mga igsoon og sa diyang ato nang nakita nga gibag-o gyud kita pag-ayo sa Ginoo, higala kung igsoon morning hinaot nga morning maghatod nato nga more kitang magmalipayon diha sa pagpangalagad sa Ginoo, taliwala sa mga problema sulirahan sa kinabuhi, higala kung igsoon, no? Muna ingon ni Apostol Pablo, we have this ministry. Og mauni ang ministeryo sa Ginoo. Iyang gi-appreciate. Og maunang una nga A, appreciate. Og una nga M, ministry. So kung atong tanaw ni Gala Kumigzon, nga no nga iyang na-appreciate ang ministeryo sa Ginoo, Gala Kumigzon, no? Tingwaon natong nginim human karon. Kaya na-enlighten na siya. Mag-eskritag na enlighten natin awan. Igala kong mga kaya ang pagtuo niya at tuuna katong dako kayo niyang grupo mo insakto. Kaya wa pa man siya ma-enlighten. Apat sa diyan nga na-enlighten siya sa balaanon nga pag-intervene sa Dios. Igala kong mga zon, mauni ang hinungdan nga iyang gi-appreciate ang ministeryo sa Ginoo o tungod ni ini, bisan side by side trouble, wala siya musibo Ginoon, may padayon sa pag-irog sa unahan, sa pagpangalagad nga may kalipayog, may kadasig, bisan taliwala, ngayon sa pulos Ginoo, kulang na lang o usa ka bunal, nga magkurinta ka bunal ang iyang natagamtaman, diha sa pagpangalagad sa Ginoo, higala ko og mga igzon, no? Sa iyong pag-appreciate sa ministeryo sa Ginoo, morning iyan nag-appreciate kay gawas nga na-enlighten siya, na-engage na siya. Nahimo na siya gitawag sa Kristohanon. Engagement means gitawag siya uga. Diyan na ito na madunggan ni Gala Kumigzon sa magminahalay na Tagalog engagement ring. No? So kapag nandyan na yan, ang engagement ring, wala nang atrasan yan. No? So muna ni Gala Kumigzon. In other words, commitment. Muna igala ko minsan. So nakakumit na diha sa Ginoo o ka sa lain na pag-istulya, kaugnayan, may kaugnayan na sa ating Panginoon, no? Muna gitawag siya Kristohanon. Real Christian. Christ within the heart and there is joy in the real Christ in the heart of a real Christian. Why? Because 100% going to heaven. Igala ko minsan, no? So muna, dili lang kikaralan kung dili, iyang embrace ang ministeryo sa Ginoo. Iyang gigakos. Bisan taliwala, igala kumigsoon, sa problema sa liran sa kinabuhi, nga ingon pa niya, side by side trouble. Apan, gigakos na ino niyang maayo ang ministeryo sa Ginoo, nga mo'y nagbag-o sa iyang kinabuhi. Busa, let us learn to appreciate God's ministry.
So nagkuha na nato ang unang A, apprecient, unang M, ministry. Dinita sa ikaduhang M o ikaduhang A. Sunod, so, no, di gala kung magsundili lang kay he appreciate God's ministry kundi he acknowledge muna ikaduhang E and he acknowledge God's mercy. Subala sa pulong sa Dios, ingon na pulong sino balik kita sa 2 Corinthians chapter 4 verse 1. Therefore, seeing we have this ministry, we have received mercy, we find not. No? Iya bang gi-acknowledge ang grasya o kaluoy sa Dios nga mauni ang naghatod kaniya ngayang gitahan iyang kagalingon para kanato. Kining iyang kaluoy og mauna igala kumigsoon nga bisan side by side trouble wala kini makatandog kang gitawag siya kapusul Pablo sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Nga kapila siya bunal-bunali unya doon na pa'y panahon nga na sumala sa itong gibasa itong miyagi. Doon na pa'y panahon nga din nakuyawan siya diha sa kamingawan. Og bisan man diha sa gitawag siya glaud. Og bisan man sa kauban niya nga mini nga mga Kristohanon. O kanang mini ng mga Kristohanon, maunay maghatag o problema sa mga alagad sa Ginoo, higala ko magsuod. No? So, yung niya, nakuyawan ko sa mga mini ng mga Kristohanon, mga kauban ng mini, mga igsoon ng mini. Mauna, higala ko magsuod muna ang kuyaw o danger diya sa church. So, iyahanang, bisan iyang natagamtaman ha, nga mga kauban niyang mga mini, apan, ug mahinungdan nga daan na ay magitawag siya ang mga trouble sa kinabuhi, side by side, pero wala kini makairog kang Apostol Pablo, hinoon mi doot pa siya sa pagka buhat sa bulaton sa Dios. Ingon pa niya, magmalig-on ka mo dili matarog sa kanunay magmalagayaon sa bulaton sa Dios kaysa nasayra ninyo ang inyong mga paghago diha sa Ginoo. Dili gayon makaugog mo ng gibuhat ni Apostol Pablo. Asa mabasa? Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 58, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati ka na karon, no? Muna, nga naman inoon nga nagmalikon na mayroon sa dili matarog o nagka buhat ni inoon sa bulaton sa Dios nga madagayaon. Tungod kay he appreciate God's ministry, he acknowledge God's mercy. And so, no, higala kong igsoon. Kaya ito naman nag-isay-say na ito una at ulang i-review para sa bagong mga naminaw ilang makuha, higala kong igsoon, no? Ang sekreto ni Apostol Pablo nga din nagkapadayon siya sa pagpangalagad sa Ginoo, higala kong igsoon. He appreciate God's ministry. He acknowledge God's mercy. Ika tulo. He apply God's messages. No? Nakuha na natong ikatulong nga A, apply. O ang ikatulong nga M, messages. Higala ko mingsoon sa diha nga naasi gitawag siya ang Apostol Pablo sa prisuhan. Munang iyon ko atong una nga si Apostol Pablo kung siya musulti, gina-apply na niya ang pulong sa Dios. Nga gani, ang pulong sa Ginoo gipahatod kang Apostol Pablo ngadto sa taga Philippians og niining panahon si Apostol Pablo naa sa prisuhan og nagkanayon pa si Apostol Pablo sa Philippians chapter 4 verse 4, rejoice in the Lord always, and again I shall rejoice. Nasato pa he apply God's messages. No? Pagkanindot kayo, di gala ko og mga igsoon. Mure anindot, sa gitawag siya, higala ko igsoon, sa usag ka tao nga nangalagad diha sa Ginoo. So muna lagi ingon ako, para sa mga Kristohanon, aron nga dili tam uli, nga minghoy kayo, gikinahanglan sa atong pag-worship diha sa Ginoo, labi na karon kay Domingo. Gikinahanglan natong itawag sa preparation.
Hangyo tas Ginoo nga mahimutang angayan sa pagsimba diha kaniya. Busa mangayat ta kapasayloan diha sa Ginoo. Og sunod ayon sa diha nga nakasimbahan ang ngalan ana, cooperation. Kung adunay wali nga nindot kayo mayong kag amen, sugat be the glory. O sa ingon niya na ka nang natulog diya si mong kilid. Mumata na. No? O sa diya nga mukanta ka nga. Gitawag siya. Nagbaha ang kalipay sa akong kalag. Kaya na ako na si Jesus. Kooperate. Nga din mo duyog ang atong naong sa atong kanta nga malipayon. Igala kumigson. Unsahon nga nagbaha ang kalag. Kalipay sa kalag ang kanta niya nagmukot may naundi. O sa may nagba ang mukot. Og mauna ka klase nga tao ang wingon. Kami nga bagayani mura magnamatyan. Dili na kinahanglan na maglupat-lumpat pa ka aron mapakita ang ikaw na lipay. Kung dili, mapakita sa atong dagway sa sulod sa atong kasing-kasing nga nagbaha gyud tinuod ang atong kalag kay niya si Jesus Christ din sa atong kasing-kasing nagbaha ang kalipay sa atong kalag kay naako na si Jesus. O dili na ta maglakaw sa kangit-ngit tungod sa ministeryo sa Ginoo, tungod sa kaluoy sa Dios. Mao ka na igala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Gikaluyan kapag ayos Ginoo ako. Og muna nga sa diha nga naangkon mo ni ang ministeryo sa Ginoo. Gituwan mo ni higala ko minsan. Og nakaangkon ka sa kaluoy sa Dios. O sa diha nga matag karon og unya mo ka, pamati ka sa pulong sa Dios. I-apply na higala ko minsan. Aron ikaw sa imong pagkinabuhi adlaw-adlaw malipayon kanunay higala ko minsan. No? Dili na mapakit, dili na kay diyara na ito mapakita nga naglumpat-lumpat kita sa paglukso-lukso ka nalipay kita, kundili ang kalipay madetermine mo na nga naasusunod sa kasing-kasing kung kanunay ka nga malipayon mapahiyumon kaya naghisgot ka na diya sa kinasuluran sa kasing-kasing sa tao nga nahimong anak sa Dios. Muna ingon ko atong miyagay kung nakabasa ka mo sa post. Good morning, brother and sister in Christ. Hinaot nga nagmaging madasigon kita, malipayon, maging excited sa pagpangalagad si Ginoo og kini. Mabuhat na to, pinagi siyang grasya. Kay giluwas po kita niya siyang grasya. Busa, ipasidlak na to, ipasiga na to ang kahayag nga naas atong kasing-kasing amo sa Christ Jesus. Aron mabkit-an siya nga mo'y nagbag-o sa atong kinabuhi. Kay kita ang tinuod ng Kristohanon. Real Christian. The real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a real Christian. Why? Because 100% going to heaven. Muna sa atong post. O usahay sa buong pamalandungon. Mga Kristohanon na nakaangkon sa kaluoy sa Dios. Nabag-o na ang kinabuhi, higala ko og mga igsoon. Apan, kung imong tanahon, naa sa kaluya, diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga naman, wala gaya proceed ang ministeryo sa Ginoo nga mo'y nagbag-o sa iyang kinabuhi. Wala gaya proceed ang kaluoy sa Ginoo. Ug wala gaya apply ang pulong sa Dios. Ug mo na hinungdan, ingon pa, kung luyat, luyat pa sa saging nga linghod. Maunay galak ming zon. Tiyaw mo na igalak ming zon. Dapat nato nga i-present ang ministeryo sa Ginoo. Kahit tungod din ang ministeryo sa Ginoo, gugmag kaluoy sa Ginoo, kining gitawag sa mercy, sa nadunggan ta ang pulong sa Dios, dapat ang magkalipay kay atong i-apply ang pulong sa Ginoo. Dapat ang magmalipayon nga naman gitsin sa Ginoo ang atong relasyon gikan sa pagkainanak sa yawa ang atos pagkainanak sa Dios. Sakit kayo, di ba? Pero tungod kay ang atong ginikanan na kasala si Adlan o iba o kitang tanan ginganlan o makasasala o ang amahan sa sala mo manang yawa o muna hinungdan ingon niya po
Ingon ni Jesus Christ sa Juan 8:44, kamo sakop sa inyong amahan nga maong yawa. Pero matangtang kining pagkainanak sa yawa, kung ikaw mo tuo sa ministeryo sa Ginoo, kung ikaw mo tuo sa grasya gugma sa Ginoo, igala kuming zon. Sa diyan nga nadunggan mo ang mensahe sa pulong sa Dios, mao ka na igala kuming zon. Kay itin sa Ginoo ang imong relationship. Himuo na kang anak sa Dios, busa na ikanta, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. Kaya itong una, doon naman tayo relasyon sa dautan, tungod kay ang amahan sa pagkadautan, mauman ang yawa, kitang tanang dautan man, nahimu kitang anak sa dautan, apan, sa diha nga mituuta, muna ngayon sa kanta, God is my Father, Jesus is my Savior, the Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. I'm in the blessed family of God. I'm in the blessed family of God. Mau ka na igala kong minsan. Nga naman, gichins ang relasyon. O gichins pagit sa Ginoo ang destination. Sama sa taga Korinto, higala kong minsan. Ikaw na ka, angkon sa misteryo sa Ginoo, kadungog sa misteryo sa Ginoo, ilan yung na-enjoy. Ingon nga nakaangkon sa gugmag kaluoy sa Dios. Ingon nga nakapamati sa mensahe sa pulong sa Dios. Giigna ni Apostol Pablo. Ingon nga ni dawat sa mensahe sa pulong sa Ginoo ang kamatuuran nga si Kristo may makaluwas. Ang maayong balita. Ingon sa 5, higala ko may zon. Nga din sa chapter 5, sa 2 Corinthians chapter 5 verse 1, kay nasayra na nato, ngay katulas nito yung tanong payag mo itong lawas, ano na giandam ang Diyos, balay dito sa langit, alang ka nato. Buhi pa sila gisultihan ni Gala Kumigzon, busa ni Gala Kumigzon, ang tao nga naka-enjoy sa ministeryo sa Ginoo, kay mituo nini, midawat nini, naka-enjoy sa kaluoy sa Diyos, tungod sa mensahe, sa pulong sa Dios nga nag-abot diha kanila. Dapat kanunay magkakalipay bisan side by side trouble, higala ko umigsaon sama ka Apostol Pablo nga bisan tungod sa trouble gipreso siya, tungod sa mga problema gipreso siya. Problema kini nga higala ko umigsaon kay nagwali siya, apan nag-ingon pa siya sa mga kanakan sa Ginoo dito sa Pilipos, rejoice in the Lord always, and again I shall rejoice. Pagka nindot tigala kong may zone, no? Busa, let us learn to appreciate God's ministry. Sama ka Apostol Pablo, let us acknowledge God's mercy, and let us apply God's messages. Mauna igala kong may zone. Ano taliwala sa daghan mga problema, suliran sa kinabuhi, padayon ka nga magpadool diha sa Ginoo o dili magpalayo. Kay kung magpalayo ka, musamot ang imong problema, higala ko umigsoon, apan kung nagpadool ka diha sa Ginoo. Ingon sa kanta, alam kong mayroong mangyayaring maganda kung lalapit ka sa ating Panginoon. No? Muna igala ko mingson. Naagi may tabo kung ikaw nindot ng mga pahitabo, kung ikaw muduol niya sa Ginoo. Muna igala ko mingson. Sama ka Apostol Pablo, aduna sa kasiguruan langit pa ingon. Ugbusa gi-appreciate niya ang ministeryo sa Ginoo. Sama ka Apostol Pablo, gi-acknowledge niya ang kaluoy sa Ginoo. Kaya kininggog magkaluoy sa Ginoo. Muna ni intervene siyang kinabuhi. Siya nga dautan na himong dili na dautan sa tubangan sa Dios. Siya nga wala kasiguruan na himo ng adunay kasiguruan ng langit pa ingon. Siya nga wala relasyon diha sa Ginoo. Nagkaroon ng relasyon diha sa Ginoo. Higala kong mingsyon. Og muna nga ingon niya, rejoice in the Lord always, and again I shall rejoice. Og karon higala kong mingsyon,
Manayon ko atong Domingo nga atangin ninyo ang tulo ka combination. Diya sa pagpangalagad sa Ginoo igala kuminsoon, unang combination, di ba maminaw man ta sa pulong sa Diyos? Busa, unang combination, listening and learning. Kung muna nitabog Apostol Pablo, naminaw siya sa mensahe sa Ginoo, og iya ning apply buot pasabot. Learning, natuto. Muna igala kuminsoon, sa diata sa simbahan, igala kuminsoon, maunag naminaw ta, listening. Listening. Apan sa diya nga magulita sa itong balay gi-apply ta ang pulong sa Ginoo, that is learning, natuto. Daghan karon mga Kristohanon sigig-singgit ng mga pastor, mga alagad sa Ginoo sa pagwalay murag naa sa kabukiran. Sama na ining dako kay tingog bisan ako ra ang nagatubang bitaw, no, naawan mo pero wala ta mo makita igala kong migsoon. Pero singgit mo rin, nagsinggit sa kabukiran, aron lang mapahatod ang mensahe sa pulong sa Diyos. Apan subok po malandungon, daghan mga naminaw sa pulong sa Diyos, apan hindi natuto. Walagi apply ang pulong sa Ginoo. Ingon sa pulong sa Diyos, labi na kay Domingo karon, dili magbiya sa balaan, panagtigom, ingon sa gibuhat sa pipila. Hinunuan sa pagdasig sa usaw-usa. Hilabi na giyon sa makita ninyo ang atlaw sa paghukom, nagkakahidul na. Domingo karon igala kuminsoon, ligo na. Aron mamahaw, mag-ilis. Aron, nga kun ang inyong tigom o atong tigom, alas 8, alas 7 pa, tuwa na sa simbahan, kay excited. Nga naman, namati sa pulong sa Diyos, og natuto. Igala kaming zone, gi-apply ang pulong sa Ginoo. Dapat dili ta American time, di sa ta Filipino time, kundi Christian time. Alas iti patuha na. Nga nang buhaton man ito na. Ngayon nga naman, tungkol kay ikaw, number one sa Diyos. Unyat yaltiawan lang ni mo. Himo asad nga number one ang Ginoo sa imong kinabuhi. Number one, ikaw ako sa Ginoo nga naman. Gibiyahan niyang himayag truno nga ayahay na kaysa dito. Niambit sa nun-nun pagkatao, aron itaan niyang kagalingon para ka na to, huwag mo ng ministeryo sa Ginoo, huwag mo ng kaluoy sa Ginoo. Busa i-apply ta ang pagkamalipayon sa pagpangalaga diya sa Ginoo, number one na to, ang Ginoo sa atong kinabuhi, kay ikaw na ko, number one musab sa Ginoo. Higala kong mingso. Nga matod paspulong sa Ginoo, kaya ang Diyos na pasundayag sa labihan, gugma nga ni ka na to, nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, alang ka na to. Mauna, igala ko mig John, Jesus Christ departed heaven to enter man's home. Aron lang ikaw, dupan, ikaw kako sa atong mga sala. Kaya ikaw, number one sa Diyos, busa, ihimong number one po ng Ginoo sa atong tagsa-tagsa, kakinabuhi, higala ko, ug mga igsoon. Karon, gikan, Mr. Gulwan, sa grasya, sa Ginoo, wala malit. Nga naman, sayo ka ng matas, misis. Nagtuog ko, murag wala pa yung alas 3 or alas 3. Hitso dali-dali, nakagikan, wala pa yung alas 4. O niya, higala ko, Mason. Kaya yung gitanaw po nga, rilo advance kayo. Alas 4 na ito, dali-dali. Pero wala pa ito, alas 4. Ay, tabo, higala ko, Mason. Igugyot sa pag-abot. No? Yan ito pa, may simbahan. Niya dayon, niyan hindi. Muna, higala ko, Mason. Aron di kamalit kay number 1 ang Ginoo si mong kinabuhi. Kung adunay tigom, nga alas 8. Dapat magmata ka alas 4:30. Hitso ka, diligig ka malit. Alas 7 pa, makatunga na ka. Mau ka na igalag, Mingson. Apan, nahusahay sa buo pumalandungon, dugay kay kaabot sa simbahan ng mga Kristohanon. Nga naman, nagsalig ka, nga wala ka kita ang Ginoo, wala siya diya, wala yung dili, musulti si muha. Nisulti siya, oy. Kaning nga pagpaminaw, tas pulong si Ginoo, nagsulti siya sa ato. Mau ka na igalag, Mingson. Listening and learning, nakikinig.
natutong. And so, nagala kami sa mga combination, meditating and manifesting. Sa diyang alamina at as pulong si Ginoo, atong gimeditate ang pulong si Ginoo. O atong ipadayag, ipakita ang pulong si Ginoo. Igon nga tinuod, nagibag-o sa Ginoo. Manayon sa kanta, ang akong kinabuhi na isama sa sulat nga ginabasa sa uban sa tanan nga adlaw. Sikat sa yan. Pinagikan ako mailhan nila ikaw nga mauy na gabag-o sa kinabuhi ko. Nga naman, napakita nga siya tinuod nga gibag-o sa Ginoo. Kay ikaw gako musugot kag sa dili, ikaw na naimong asin sa yuta o ikaw ang suga. Ingon sa Mateo 7:21. I mean, ingon sa Mateo 5:13. Kamu ang asin alang sa yuta, apan ko ng asin kawadan sa lami. Unsaon pa man pagkabalik sa kaparat nini? O kinidili na gid magpulos og angay ng salibay ngadto sa gawas aron tunob-tunuban sa mga tao. Wala na may kapuslanan. Mao nang na walay control sa iyang kinabuhi, walay lami. Apan kita nga naimong Kristohanon, maoning gihulagway og asin kay kita ang nagdala og lami. Once nga manulti, tinimplahan og asin. Mao ka na igala kong mingson. Buot pasabot malipay ang mga kapaminaw sa atua. Kaya na ay pulong si Ginoo. Gawas lang sa mga yaga-yagaon. May nga na yung yaga-yagaon nga, sobra ra kado. Sobra ra kabalaan. Kada istorya ni mo doon ay Ginoo. Sa ilubiya kag langit. Wala ra ba'y patras. Ang kanang yaga-yagaon, hindi na sila malipay. Pero para sa mga tao nga, nangitag mga mayong tao, malipay na sila. Kay kada istorya nimo doon ay Ginoo. O muna igala kong minsan, Mateo 5:13. O dito dayon sa Mateo 5:16, ingon nga kita na ay Kristo sa kasing-kasing, ipadanag ta ang kahayag, kay naana ang kahayag sa tuwa, ipasiga na to. Aron makita nila ang mayong buhat ug madayeg ang Dios nga tuwa sa langit ug mauna ang sugo sa pulong sa Dios. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug madayeg ang Dios nga inyong amahan nga tuwa sa langit. Asa mabasa? Makita natong mabasa kay nalatid kini ug napatik sa balaan kasulatan Mateo kapitulo 5 bersikulo 16. Makita ang amahan nga taos langit. Kada sa nato na nahimong amahan ang Ginoo nga taos langit, sa diha nga mituuta, midawat sa gugma sa Dios. Ngayon sa wano nudusi, sa tanan midawat, sa tanan mituo siya ngalan, kanila naghatag ako kagawam sa pagkaimong anak sa Dios. Kay walay lain nga ngalan nga gihatag sa silong sa langit. Aron makaluwas ka nato ang ngalan na ni Jesus Christ. Og maunang gitahan niya ang kagalingon dito sa cross para sa pagluwas ka rato, igala kong igsoon. Busa, sa diyang manalingog ta sa pulong sa Dios. Listening and learning. Kinanglan matuto ta. Kinanglan maminaw ta, abtik ta maminaw. Aplis, abtik sa tanga mo apply sa pulong sa Dios. Aron ikaw ka ko, malipayon sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Og sa diyang manalingog ka sa pulong sa Dios. Meditating and manifesting. Imapakita ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ingon nga ikaw gibag-o sa Dios. Kaysa diha nga mituo ka sa gugma sa Ginoo, gihimo ka nga anak sa Dios. Nahimo ka ng iya sa Dios. Kay gituhuan mo ang may balitaan kamatuoran nga si Kristo mo'y makaluwas. Sa diha nga mituo ka, gisilyuan ka sa Espiritu Santo pagtimilan ikaw iya na sa Dios.
asa babasa nalatid kini og napatik sa balaan kasulatan, makita na tong mabasa ang pruyba gubidinsya. Episo Kapitulo 1, versikulo 13, ingon ang pulong sa Dios. Maumunusap sa pagkadungog ninyo sa matuod ng mensahe sa mayang balita. Take note sa pagkadungog sa mensahe sa mayang balita. Unsa ni may balita? Ang kamaturan. Unsa ni kamaturan? Nga si Kristo mo ay makalos ka ninyo sa diha nga kamo na nagpanuon ini sa diha nga mituod ta ba? Kamu gisilyuhan sa Espiritu Santo pagtimilan nga kamu iya na sa Dios. Og ang iya sa Dios ingon sa Juan, amen. Ikaduhang Korinto kapitulo 5, versikulo 17. Busa sila nga anak ang Kristo Jesus bago na binuhat ang daan pagkatao ga pangawala na ug ang bag-ong pagkatao ga singabot na. Mora na pinaagi sa kinabuhi nato. Ingon nga nanalingog tas pulong sa Dios. Mapakita si Kristo nga namatay tungod ug alang sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, higala ug mga igsoon. Nga matod pa rin sa 2 Corinthians chapter 4 verse 10. Ingon sa pulong sa Dios, always bearing about in the body of the dying of the Lord Jesus that the life also of Jesus might be made manifest in our body. Nga ang kinabuhi ba ni Kristo makita sa atong kinabuhi. Og mo lang ipasigar at tutukahayag at tubangan sa mga tao aron makita nilang may buhat og madayeg ang Dios nga atong amahan nga tuwas langit. Mao ka na, igala ko minsan. Kanos ama na ito na amahan ang atong Dios nga tuwas langit sa diya nga may tuutas iyang anak. May dawat anini sama ng usa ka babae ba? Nga atong gipadayagan sa gugma sa diya nga may tuo siya, may dawat siya. O tungod siya pagdawat, may desisyon nga magpakasal. Na-enjoy niya ang atong gugma. O muna hinungdan nga ang atong amahan sa ulod, mahimo usang amahan niya. Kaya nga naman ni dawat siya sa gugma. Mausad na niya sa Ginoo, ingon nga tinuod nang nagtuo. Atong dawato ng gugma sa Dios kay himuonten niya nga na sumala sa manunudusi. Na package deal na kung mutuo ka, mudawat di ka kay mauna imong desisyon. Atong una sa wala pagyod ko magdawat sa gugmas Ginoo na anak ko'y pagtuo og nakita na ko ang kabaguhan sa diha nga ingon nga tinuod kong mituo, may desisyon ko nga ako i-enjoy ang gugmas sa Dios, ako kinigidawat diha nakita na kong kabaguhan sa akong kinabuhi. Hinahinay pagkaproseso. Og matod paspulos Ginoo, sila nga nanak ang Kristo Jesus bag-o nang binuhat, ang daan pagkatao ga pangawala na ug ang bag-ong pagkatao ga singabot na. Ang pulong si Ginoo kinudlo sa Ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 17. Mauna ang mapakita igala ko migsoon. Busa meditating in money feasting. Igala ko migsoon. So salamat sa Dios na malandong ka. Unya imong gipadayag ang imong gipamalandungan kay imong gikinabuhi. Og mauna kang Apostol Pablo. Gabisan na taliwala side by side trouble. Listening to the word of God and igala ko mixon. Listening and learning and meditating and manifesting gipakita gina Apostol Pablo. Ikatuloy nga nga kombinasyon, igala komisyon kay hapit ng oras. Absorbing in applying. Absorbing in applying. No? I-absorb na to. Unya i-apply na to. Igala komisyon. Kasi diyan nga magka pamalandong tas pulong si Ginoo ba? Atong i-absorb. Unsa na nga absorb? Katas-katasin natin. Kabantay mo niya ng kabaw. Sa diyan nga magkaon na siya nga nung kusgan kaya na siya igala kumingsoon. Sige lang yun siya kaon. Bisa pag duha na kauras, kaon lang yapo na siya nga naman doon na siya istakanan siyang pagkaon. O sa diyan nga maghinuktok na siya, magmeditate. Kanyang kinatas ang kanyang pagkain.
Mo nang kusgan kay na siya. Mao ka na igala ko minsan sa kanginan na mati karon. Inya i-apply nato kay walay kapuslanan ang pulong sa Dios kun dili nato ikinabuhi higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Og salamat gayod sa Ginoo og dalay gyud gyud ang Ginoo ini nga kabuntagon. Hinaop higala kong igsoon nga ang sekreto nga dili nakapadayon si Apostol Pablo sa pagpangalagad sa Ginoo, the secret how to keep going. He appreciates God's ministry. He acknowledges God's mercy. He applies God's messages. Unya, natun-an nato ang tulo ka combination: listening and learning, meditating and manifesting, and absorbing and applying. Mao na igalag mijon. I-apply ta ang pulong sa Dios. Malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Hinaot atangan ninyo, atangan nato ang sunod nga pamalandungan nato. Igala ko migsoon, salamat gyud sa Ginoo. O God, dalay gyud gyud ang Ginoo. Na salamat sa naga watching. Higala ko migsoon kang Adong Glenn Limbaga Bayan Galliardo watching, salamat. O kang Ma'am Ellen, good morning pastor, salamat kayo watching from visits to Living Hope FBC, Fundamental Baptist Church na, no? So, dayon, gamisit si Dong Glenn. Ingon niya, good morning, sister, brother, sister and brother in Christ. God bless and happy Mother's Day. Happy Mother's Day to sa tanan, no? Alang sa mga mama, congratulations, oga happy happy Mother's Day. Okay, so good morning sa kang Ma'am Lilibet Madilia Salvador watching sa Misamis Oriental, no? So muna, salamat gyud sa Ginoo nagyapon dinhi. Good morning to all Christian, happy Mother's Day to all mama, no? Dayon si Michael Jan Gasto Gairan. Good morning, Pastor. So, good morning, Sad. No, salamat sa inyong pag-monitor. Oga, kang Brad Rinald Sabilina, watching. Dias Marubal, salamat gid kay Brad Ray. Og sa atong banding kagahapon nga naamay money gamay. Og salamat sa pag-sponsor. Ngitawag siya nag-Jollibee. Og wala pa'y kwarta, ingon ko. Kung wala pa'y kwarta, banding yapon, pira ja lubi. So, salamat, no? Nalipay kay si Ma'am Ellen, no? So, dayon, good morning, Pastor. Gikan kang Rookie Salihay Jr. So, good morning, Sab, no? Salamat, gikayo, lipay, gikay ko sa katalan. Good morning. Amen. So, sugat bida glory, Brad Ray. Good morning, Sabdia, Brad Ray. Amen, God, ug sugat bida glory. Digans, ay, Brad Ray, daligdig, so brother, no? Salamat, Gergio, Brad Ray. Perte gyud akong lipaya. So, niya pa rin, yun niya, watching. So, salamat sa tanan nga nag-watching. Ug bisan man atong Domingo, wala na ko nabasa, pero daghan kayang nag-watching gyapo, no? Salamat gyud sa inyong pag-watching. Dalay gyud gyud ang Ginoo niya na. Oga, Ginoo magpanalangin. Nga din kamo naging excited sa pagpamati sa pulong sa Dios. Og timaila na nga ingon na pulong sino. Ang akong karnero nagpatalingog sa akong tingog. But sa mga akong mga kanakan nagpatalingog sa akong tingog. Ako na kaila kanila. Nailantan niya nga iyang anak. Higala kong isang kami tuuta, may dawat kaniya. Sa diya nga mitutas may balita na ilan sa taniya nga iyang property kay siliwan ta pagtimilan kita iya na. Unya ingon niya, og sila nakaila ka nako. Nakaila ta sa aton Dios og manuluwas. Nga siya nga aton Dios og manuluwas og siguro gyud iya tang gipaniguruhan. Busa na ila nato siya nga manuluwas nato. Og mo tag iya sa laman nato kinabuhi. Og maoy hinungdan nga kitang tanan nga mutuo. Siya nga mili nga dugo, hugasan niya aron. Musulod sa gingaran sa langit kay walay makasasala nga pasudlon dito sa langit.
umuna ang pag-ila sa Ginoo sa ato. Nailantan niya ang iyong property o kita nakaila usab kaniya nga atong Dios o manluluwas atong kinabuhi. Salamat sa nagluwas ka nato. Salamat sa atong Savior. Pagkadako gayon sa gugmas Ginoo. Igala kong igsoon. O salamat sa tanan nga nag-monitor diya sa wala din rin nasunod sa IPA pa na sa radio program na minaw gyan o nagatang. Salamat kayo o dalay yung ginigino. Nalipay kayo ko, no? Sa inyong mga kinabuhi nga sa iyo pa nag-monitor na mo. So muna, salamat. Ugutro na ko. Good morning sa mga Sabangs. Ah, Kabangs family, no? Diya specific to. Ulays family. Salamat gyud og dalay gyud gyud ang Ginoo niana. Ang Ginoo magpanalangin sa pulong magpray ta. Og magpanalangin kanatong daran dalay gyud og labing kamahana na mga Dios. Ginoo nga nasa langit, salamat sa imong pulong. Himo ang Ginoo nga kini imong pulong, maghatod namo nga morp kaming magbalipayon, magbadasigon sa pagpangalaga diha kanim Ginoo bisan taliwala nga daghan mga pagtamay ug mga pagbiyay-biyay sama kay Apostol Pablo nga side by side trouble apan padayon nga nangalaga diha kanimo Ginoo kay iyang gi-appreciate ang ministeryo nimo Ginoo nga moy nagbag-o sa kinabuhi. Iyang gi-acknowledge ang iyang ang imong gugmag kaluoy diha kanim kana kaniya Ginoo kanamong tanan. Og iyang gi-apply ang pulong nimo Ginoo. Tungod kay iya kini natunan o kay tungod kay namati siya Ginoo. Og ingon mo sa iyang gipamalandungan o iyang gipakita ngadto sa uban. Og iya kini gi-absorb o iyang gi-apply sa iyang kinabuhi. Salamat kaayo Ginoo. Hinaot nga ingon ani kami. Ngayon kabaton kami sa kalipay. Bisa taliwala sa mga problema, suliran sa kinabuhi, padayon nga malipayon nga mga laga diya kanin Ginoo. Gitugyan o giyampo o giyang salamatan tanan diya lamang kanin Ginoo. Pagkalamas Kristo nga amluwas. Amen. Higala kong bigsaon kanin si Pastor Jenny Limbag nagigupan kaniyo sa tulang ng pulong sa Dios. Gitoyo kanin pagmugna sa tanan mga kristanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukino North Gospel Team aron tanan tao masayon sa kamatuuran nga ang Dios nagmahal o nagamping pagayo ka na to. Otron ko may butang kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments,